Tapos alas 7:30. Siyempre kulay na po. Relax ba? Relax. Pangkuha to yung nasa punuan sa lubi na mga malaya na paluwa. Ay panguha niya. Ya, putun katulong niya itapo ka kay tunugon. Yun pa siyang lubi na. Pinapato. Ana ra pagdali ra mo. Dako. Kana siya kana ugma ra na kay pagabuntag ng mga hagbasan taman. Sangko na ni dito. Ugma na ako agpaluwa. Iban ni karit diri ayo. Diyan ni, diri bay matawa diri buntag. Karon manghahoy na pud mi no. Dire pagkahoy. Ani kahoy sa balay. Wa na pi bugas.